Ingon pa ang Episo Kapitulo 2, versikulo 8, breve nga pinaagi sa grasya tungod sa imong pagtuo, ikaw naluwas, dili pinaagi sa imong binuhatan. Karon walay makapasigar ko ni kay dili man imong buhat. Abi ninyo, unsa man ang grace, libre, walay bayad. Kung pasakay ko og tao nga libre, for example, madto sa kining Panabo. Nya naagyan ako siya, mayon ko saya, for example, sa Balidria. Si Kuya Carde, mayon ko kay Kuya Carde nga ato Panabo. Ay sao matong Panabo pastor. Sakay kay matong Panabo. Mayon si Kuya Carde nga, dili lang kay wala ko masahe mo, bakta sa siguro ko. Kung walay bayad, libre ni. Ato takas Panabo kay paingon ko sa Panabo niya. Pagabot sa Panabo, mayon si Kuya Carde, naday si gamay na 20 pesos. Ingon sa pastor, kanang pangdugang sa imong gasolina 20 pesos. Karon, bisan ingon ko sa iya nga libre, og dawaton na ko na yung 20 pesos. Matawag pa ba siya libre? Di na siya libre. Any amount na imuhang gidungag diha sa gitawag nimo nga libre. Dili na siya mahimong libre. Bisan pag muhatag lang siya og 5 pesos. Dili mahimong libre tungod kini hatag siya 5 pesos na. Inaana pod ang atuang kaluwasan. Kung dungagan nimo si Jesus Christ para maangkon nimo ang kaluwasan, dili na siya grasya. Dili na siya matawag nga grasya. Kay nganong gibun-an man nimo? Dili ba diay igo si Jesus Christ sa makaluwas sa imuha? Kinahanglan pa ba diay nimo ni mga butanga para maluwas ka? Ang good works igsuon karon sa siya makita sa tao. Makita siya sa ibang kinabuhi kung man ka mituo kay Jesus Christ. Pero kung maingon ka na magtuo kay Jesus, unya maghimo ko maayo para ko maluwas. Pagtuo pa lang kay Jesus, luwas na ka. Ang good works resulta sa imong pagtuo kay Jesus.